630 ka mga tinunan sa City Central School dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ang nagklase ilawom sa mga tents tungod sa pagpagamit sa mga classroom sa maong tunghaan ngadto sa mga nasunugan sa Sambag 1. Kahinumdumang niadtong Domingo, dakong bahin sa Barangay Sambag 1 ang naugdaw sa sunog din 148 ka mga pamilya ang naapektuhan. Mahitungod sa insidente, 14 ka mga classrooms sagol sa grades 1 ug 2 ang gipagamit alang sa mga nasunugan. Kabahin sab niini ni padayag sab ang mga ginikanan sa mga apektadong tinunan sa klase sa tents. Matud pa ni Marilu Mary Hildo inhan sa usa ka grade 2 nga tinunan nga dili maka-concentrate ang mga estudyante kung ilawom sa tent magklase kay dili man kini hiangay sa pagkat-on. Usa sab sa gikabalakan sa ubang mga ginikanan mao ang tiyempo sa panahon diin problema sa mga tinunan kung sobraan kainit ug ilabi na kung mag-uwan. Apan sa bahin ni School Principal Lyra Iliaga, matud niya nga wala pa sila'y nadawat nga formal nga reklamo gikan sa mga ginikanan. Hinuon matud ni Iliaga nga gilihok na sa tunghaan ang solusyon niini din adto na magklase ang mga apektadong tinunan sa new 4-story building sa City Central.